para sa tanan! Maayong buntag! Welcome sa tuwang YouTube channel DJ Kayla Bisayang Dako mga kaigsunan. Kini nga tuwa lingaw-lingaw lamang, wala tayong ipatamaan ang ma-hurt. Just comment below mga kaigsunan. Lingaw-lingaw ron ito guys. It's a quarantine vlog. So, para sa tanan mga pobre, sama na ako. Para ni nato mga kaigsunan. Krisis karon ang panahon, dunay uban, wanay kalanon, nagahulat, makapirma sa form, programa nga, amelioration, asa na DSWD, ang hinatag ni Presidente, para kadto sa mga pobre, ayaw na ninyo pili-pili, kaya't wag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan, na sa inyo'y nagmamahal. Ayaw saya nga ang panahon, virus karon way pilion. Ayaw jud og paluya-luya, bisan kinsa mabiktima. Magampo ta sa Ginoo, sala nato mapasaylo, ang maot nga binuhatan, angay na natong hinulsulan. Para sa tanan ha, wala ko gipatamaan. So guys, mga pangtana sa itong magkatauhan, asa na? Asa na? Ayaw basihi ang survey sa 2015. Kay kitang tanan karon igog itas pandemic mga kaigsuunan, di ba? So manghinaot kita sa tuwang mga pinalanggang naa sa panggobyerno, sa kapanawagan lang. O gikan sa inyong bisdak nga DJ. Welcome once again sa tuwang YouTube channel. Salamat kayo sa tuwang mga viewers. O sa wala pa, please follow and subscribe sa tuwang YouTube channel mga kaigsunan. So guys, maulang kadto taman. So diha ratataman ha. Salamat kayo mga palangga. Bye for now. See you on my next video. And more adventures vlog akong buhaton para sa tanan. So, I'm going to be your tour guide here at my YouTube channel. Bye for now!